Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagariakan ang katong ni trending kay nga bata nga kanta dito sa Indonesia. Katong bata nga ni kanta sa atubangan sa hari sa Indonesia. Atong pagariakan karon. Ini nga bata mo si Faril Prayoga. Mo ni siya ang pangalan ni. Ang iyang kanta mo ang Uju Dibandingki. Kalisod ba kayo ano eh? Kalisod kayo sulti ng nilang inistoryahan po lagi. Maton yung pagariakan karon ang mokaber ani mo ang Trupa Vibes Reggae. Bali ilan ning gikaber sa ila rapod nga version bali. Version ra bali pod nila. So ang ilang singer day ani si Val Ortiz. Mo ni nagkuan ani. May kuan mas tira po ning bata tawhana po no kay una aragodo. Dili baya ni sa iyon nga pagkakantahon kay lahi ba language, di ba? Sige, ato na yung pagkasugdan. Para kuan i-comment lang ninyo kung sa inyo kasulti ani sa ila. Okay? Sige, so wala pa nakasubscribe subscribe na. Para ma-notify ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para update, para ma-recommenda ni YouTube sa uban nga tao nga wala pa kakitaan eh. Okay? Sige. Magsugod na ta. Wala naman tayo laing gihuwat. Mag-intro sa ta. Okay, magsugod na ta. Wong kong ini ko timbanding-banding ke sa isaing ke you must ikalang. Okay. Tako yako ako yo ura mampu. Sa kuatku machi. Papusap ka pagka-intro nila. Indot. Normal la pero ato mo padayonon sa nato gyud kay para excited na po kay ko. Hintayin mo ku berharap ikaw mengerti hati ini Katawang gitarista oh. ada kamu. Kining nga kanta gi ko ani ang sa original ani gikanta gini siya sa magkuan ko ano mo ning ako ning gi-reactan karon kay ang original nga singer ani ang bata ipakanta siya ngadto sa bali na ikuan sa hari bali ba sa Indonesia bali. Gipakanta siya ngadto, grabe ka enjoy kayo ang kuan. Enjoy kayong hari ug ang reyna ani nga kanta. Padayon ta ha. Jelas bidu Sugap kayo. ora ono sing kapamerke. Aku ra iso yen pun gawe-gawe. I-comment niyo. I-comment niyo kung kini nga banda taga diin ni sila. Kay first time na ko ni nga nag-react ani nga banda karon. Jujur sa puno ne Soko wongi sing raluro ate Wes ngan kani tekan seme. Matay la pong makuha po no. Sakto baka na ilagi pang yaw-yaw da. Makuha po ng Indonesia ang language bali nga gigamit no. Wako pa karon wako ka kuan ani nga unsay pasabot ani nga kanta pero ginindutan magugo kay sa ilang kuan ba sa ilang tugtog bali
Og nakakita ko atong sa YouTube po lagi ang sa original ani nga katong bata nga ni kanta. Sabi makusog din kanta hagod. Karon gi-cover sa Pinoy bale. Oo, kaning tropa vibes. O tropa vibes reggae sila. Nangigabi Mhm. ono at Mhm. Raono at Wong kong ine ko Mhm. Grabe kalingaw gani. Grabe kanindot kang reggae ani ano. Pero sa original di gid ingon aning gid ang unay kuan pero napilang giutro pud nga kuan nga sa ila pong version bali ang pagtugtog bali sa instrument. Oo. Indot kayo. Excuse. Mhm. Indot kay paminawon ng kuan sa gitara. Unsay gamitan siguro ni Guawa unsay tawag mo wow manana man. Gwapo kayo. Nindot kayo paminawon. Astang bass pod. Grabe ka nindot kayo kay. Grabe ka makasayaw gitu. Maminaw ani ba? Oo. Mhm. Gwapo kayo. Transition sa kuan. O sa mga nakahibaw ani nga banda kung dugay na bagay ni sila ay nindot mo kayo murag nagtugtog na ni sila sa ano murag bar man siguro gihapon ilang gitugtugan. Oo. Atong padayon na kay nindot kayo. Daghan na po ni kay kuan sila follower po subscriber sa YouTube. Mhm. Nangigabi ora uno artine Rauno artine Okay. Wong kong ene ko banding Grabe ka nabibo kayo ng kantahan Magasayaw ka na minaw lagi. Oo, ang kuan po ang ila pong vocalist, grabe ka enjoy kayo, sayo-sayaw mo. Grabe ka bibo ng kantahan Oo. Oh, wow. Wapong bisog ang gitara Gwapo kayo, gwapo. Makakuan sila no. Yung kalisod kayo ng kantaha nga dili bali sa Tagalog man sa diri sa Pilipinas baligid ang kuan na to may number 1 kantahe nga kuan. Language bali nga kuan sa Pilipinas. Pero kini una ni ba nga magkuan ka mo cover ka sunod ang uban ba nga kuan ang original kintahay atong lugar nga gikuanan ani Indonesian bali. Pagkanta kintahay ba nga masayop kita ang lyrics gali. Nagpataka ra kay sulti diha ana ba. Grabe pod sila. Murag mamaor pod.
Okay. O solo. Oh. Solo sa ano, keyboard oh. Bali ang ilang keyboard ang gwapong tingog sa kuan na tremolo. Tremolo murag unsa na nga usa na iyang gigamit kon. Mga tuba ba na? Tuba murag nana ang tingog ba. Pagtuldok sa tipa na tremolo. Mo na ba? Indot kayo. Indot kayo manawon. Pero sa original ani, sa original dili bali ingon ani ang mag solo bali. Gitara ang nag solo ani pero dili ingon ani gito hinoon reggae man lagi ning ila. Nindot pod gihapon. Ila ning nga version pod. Biso. Wong kong ini ko di banding-bandingke. Guwapo sa Sa isa-ingke, you must tinggalan. Di ba? Enjoy? Enjoy kayo? Makasayaw ka ba? Una na gining reggae gid makasayaw gid ta tong nindot magipaminawon ng reggae. Murag ano bang dali sa bayan ba makakuha na imong lawas gali bisag kuan murag sayaw gid ka ba. Nindot paminawon gid basta reggae gid. Okay. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Wapo kayang pag-cover nila eh. Isod gani ako kitaan nga na cover nga lain nga mga Pinoy bali. Oo, mo ni first time na ko nagtanaw nga nag-cover Pinoy kini nga kanta. Ojo di bandingke, kang Paril Prayoga. Nindot kayo. Nindot kayo nga ilang nga version. Hanya ada kamu. Tapos kayo. Okay. Okay kayo nga banda. Okay. Nakakuha na po tag kuan. Another na po nga banda nga atong na kitaan bali lagi. Pagganahan ta ato ginang himog reaction kung kuan cover man ang nagkanta ni gikas gawas tagagawas ang kuan na ni tagagawas sa kuan may nagkan atong gi react ni karon kung unsa gini sila nga banda first time na to nga nag-react di ba nindot kayo kaya ang sa kuan reggae ni siya sa original bali reggae ni siya pero di gid ingog tanan gali nga kuan makasayaw kay dili gid tanan hangtod mahuman makasayaw ka sa ilang gihimuan og ilang nga version nga tanan makasayaw gid hangtod mahuman grabe ka nindot kayo oo bahin sa bis grabe ka nindot kayo ngisi-ngisi ra grabe ka groovy ka nindot kayo pero ang gitarista okay kayo nindot kay paminawa ng iyang wawa ba ng gamit niya ng sayang gadget niya sa yung tingog sa gitara oo nindot kayo sunod bahin sa katong nag solo na bali sa instrumental na bali kuman sa kuan sa chorus ang sa original ato ang gigamit ato pag solo ang gitar solo bali to pero sa ilang nga version dili ang pianista mo ay nagkuan
keyboard ang ilang solo ato. Gikuanan og ilang gikuanan nga mo pareha sa reggae, bagay para sa reggae kanta, katong naikuan nga sound nga sa keyboard nga tremolo bali o kamo sa ito murag tingog at tuba ba na nga instrument na yun ana mo gigamit nila. Nindot kayo, nindot. Pinoy, so bahin sa kuan, bahin sa lyrics ani, lisod kayo na ay, lisod kayo nga di na atong language sunod imong sundugo ng language nga Indonesian may perminti na nato nga pagkakantahon gawas kung English kay manganta man tag English may madali-dali na to. Pero sa ingon ana Indonesian ba na, Indonesian na siya nga kuan nga language bali ang gigamit, Indo sa tawag ana sa kuan ana sa ilang language. Lisod kay na para sa Pinoy pero ilang na kuan deliver pag-ayo, nindot kayo nga version, nindot kayo. Bata ang nagkanta pero ilagi nga version pod. Wag nga gisundog na tanan, ila pod, nindot kayo. Magkasayaw gigana nga kanta, di ba? Nindot. Comment ninyo sa kung okay ba ni atong video karon. So wala pa naka-subscribe diha, subscribe na. Ay sa sunod na naputingon na ning mga video para makakita ka. I-hit na ng subscribe button diha para notify ka sa sunod na nay atong i-upload nga video. I-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa uban mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige, dili taman. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV. Peace out.